Praise the Lord, maayong gabi. Adlaw ta karon nga Domingo, mga kaigsuonan. Aniya sabi na nato ang programa matag Domingos gabi ang atong live nga program. Atong tugutan nga ang Dios magapamuhat sa atong kinabuhi. Atong pasalamatan kanunay ang Dios nga sa tibok adlaw adunay mga panahon nga ang ato ang mga dapit, adunay mga lockdown. Adunay mga tao nga wala makasimba, wala maka-apil sa mga aktibidades nga diin ilang gikalimbagitan diha sa mga pag-ampo. Pero gracias Ginoo mga kaigsuonan nga doon na tayo time igsuon nga makahatag ta sa pagwali sa pulong sa Dios. Kay mao ni ang pinakamahinungdanon kaayo nga butang sa atong kinabuhi mga kaigsuonan. Sumala sa pulong sa Dios ang libro sa Mateo 4:4, nagsulting ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang kundi sa matag pulong nga magagula gikan sa baba sa Dios. Uni atong paningkamutan mga kahigalaan ug mga kaigsuonan nga makakonektar ta diha sa Ginoo. No, makakonekta diha sa Ginoo kay aron ang ato ang espirituhanon nga lawas, ang atong espirituhanon nga kinabuhi mahimong lig-on. No, mahimong lig-on dayon madasigon kanunay. Okay. Salamat kayo sa Ginoo. No, salamat kayo sa pribilehiyo mga kahigalaan. Kay giilan ako ni nga usa ka pribilehiyo nga di naata sa gitawag og panahon o sitwasyon nga diin naa ang Dios nga nigagamit sa atong mga kinabuhi. Hallelujah. O niya nalipay ba kaigsoon nga naa ka kauban ako karon sa mubo nga mga oras mga kaigsuonan. No mubo lang ni ka mga oras nga din ato karon nga mahinabi ang Dios diha sa pulong sa Ginoo. O niya ang mga saad sa Dios ato ning maklaim, no? Kinahanglan nga atong maklaim ang saad sa Dios nga nagapasalig siya mga kaigsuonan. Nga ang mga tao sa Ginoo dili iliwit, no? Dili iliwit kundi maoy head, maoy maguna, no? Maoy mag-lead mga kaigsuonan. So mao na nga dili na to sayangon, dili na to pakyason ang pagpanalinghog karon sa mga bulawanon nga mga pulong gikan sa Ginoo. Hallelujah. Oh. Kung doon na mo'y mga hangyo diha sa mga pagampo, kung nalipay ka nga makatanaw ni ini, unya makahatag ka sa imuhang panahon sa pag-share sa ato ang live, pag-share sa ato ang live nga program, i-share ni mga kaigsuonan. Kay pinaagi nini, makatabang usab ni nga to sa uban nga diin sila maka pamalandong usab sa mensahe o mga pulong sa Ginoo. Hallelujah. No, mo na nga alang ka na ako, gikalipay na ko ni nga doon na tayo sitwasyon panahon nga makahinabi o mahinabi nato ang Dios nini nga kagabion. Hallelujah. Okay. Salamat kayo sa Ginoo. Salamat kayo sa pabor, no? Pribilehiyo nga gihatag sa Ginoo karon. No, salamat sa mga pribilehiyo mga kaigsuonan. Hallelujah, hallelujah. Yes, Lord God. Yes, Lord Jesus. Thank you, Lord. Magampo ta igsoon, magampo ta. No, atong iduko ang atong mga ulo mga kaigsuonan, mudangop ta ngadto sa presensya sa Ginoo. Anya atong dawaton si Kristo Jesus nga mo'y Dios ug personal nga manluluwas sa atong kinabuhi. Ayaw paglangay igsoon sa pagdangop ngadto sa Ginoo. Kay diha sa Ginoo adunay kalipay, diha sa Ginoo adunay kagawasan, diha sa Ginoo mga kaigsuonan adunay kadaugan. Okay, adunay milagro, adunay kaayuhan. Nya magampo ko igsoon. Amahan mo nga langit nun ini nga kagabhion. Ikaw ang Dios nga niya na usab karon among kauban. Ikaw ang Dios nga among ituboy, ikaw ang Dios nga gamhanan, ikaw ang Dios nga walay landong sa kausaban. Ikaw ang Dios nga niya karon makigsulti kanamo. Nya kami Ginoo manalinghog sa imong mga pulong. Kang imong pulong lamang mao may manulti nini nga kagabion
sa mainungdanon nga mga butang. Salamat o Dios sa mga taong maminaw, salamat sa mga taong amulantaw, salamat sa mga tao karon nga adunay pangandoy, adunay tinguha nga mahimong kabahin ini nga mga program. Salamat Lord sa nag-share karon, salamat sa naglantaw karon. I-bless nimo Father God ang ilang mga kinabuhi. Nya dili masayang ang ilang oras, dili masayang ang ilang panahon diha sa paglantaw, kundi mga manulti ka Ginoo, musulod ka sa ilang kasing-kasing. O niya puyi ang ilang kinabuhi, gayre ang ilang mga kinabuhi, sumala sa imong mga saad, Amahan. Salamat Lord, ayuha katong naa karon sa balatian, ayuha katong naa karon sa mga hospital, ayuha katong naa karon sa mga balay nga naghigda nga daw wala na paglaom, tagay silang paglaom. Salamat Lord God nga mukuyanap ang imong milagro ngadto sa ilang mga kinabuhi. Walay magduha-duha karon, walay maduha-duhaon nga tao, kundi mahimong alive, mahimo silang active, nya mahimo sila karon Ginoong Dios nga madasigon. Ako ni tuo nga niini nga kagabion, hallelujah, silyado ni sa imong balaan nga Espiritu Santo, nya kining ubos nimong alagad imong gamiton nga manulti dili sa kaugalingon kundi gikan sa imong mando, sa imong balaang gahom. In the mighty name of Jesus Christ, in Jesus' name we pray. Amen, amen. Hallelujah. Okay, salamat kayo sa Ginoo. Salamat kayo sa Dios, mga kaigsuonan. Kahigayunan nga diin ako makahatag kaninyo karon sa pulong sa Ginoo. Nga diha makita mga kaigsuonan sa Episo. Hallelujah. Episo Kapitulo 1, versikulo 3 ngadto sa 4. Ni apolong sa Ginoo nagsulti din nagingon ang pulong sa Ginoo akong pasahon. Magpasalamat kita sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo nga nagpanalangin kanato sa tanang espirituhanong gasa sa langit diha sa atong pagkahiusa kang Kristo. Sa wala pa buhata ang kalibutan, gipili na kita sa Dios aron maiya diha ni Kristo, aron mabalaan kita o mawalay sala sa iyang atubangan tungod sa iyang gugma. Okay? Ang ako ning giuluhan mga kaigsunan karon ang plano sa Dios sa imong kinabuhi sa iyang panalangin. Ang plano sa Dios, katuyuan sa Ginoo nga iya kang gitawag aron iya kang panalanginan. So mo ni katuyuan mga kaigsunan, purpose sa Dios. No, ang katuyuan sa Dios nga iya kang gitawag aron iya kang panalanginan. Lami pamalandungon, lami pamation, kay ang Dios mga kaigsuonan nagatawag kanimo, naghatag kanimo espesyal sa imong kinabuhi. Sa unsang paagi aron ikaw iyang panalanginan. Sumala sa saad sa Dios na wala. Versikulo Episo Kapitulo 1, versikulo 3 ngadto 4. Niya gisulti mga kaigsuonan, gisulti dinhi mga kaigsuonan nga ang katuyuan sa Dios sa iyang pagtawag kanimo aron iya kang panalanginan. Lami pamalandungon, lami paminahon tungod kay mao gyud nay original nga plano sa Dios. Original nga plano sa Ginoo sa atong kinabuhi mga kahigalaan nga diin iya kang gitawag. Iya kang gitawag aron iya kang panalanginan. Hallelujah. No mo ni ang purpose sa Dios mga kaigsuonan. Sumala dinhi sa pulong sa Ginoo sa Episo 1, 3 ngadto 4. Hallelujah. Ingon siya magpasalamat kita sa Dios o Amahan sa atong Ginoong Hesukristo nga nagpanalangin, no? Nagapanalangin kanato sa tanang espirituhanong gasa sa langit diha sa atong pagkahiusa kang Kristo. Hallelujah. No? Nindot paminawon, nindot pamation tungod kay mao ni katuyuan. Ingon sa dinhi
Sa wala pa buhata ang kalibutan, gipili na kita sa Dios. So, atong mahibaluan di ay mga kaigsuonan, maayong gabi ipas. Maayong gabi ipon, no? Salamat kaayos Ginoo. No, kamo di ay mga kaigsuonan karon nga nakalantaw sa atong live nga program, mahinungdanon ni igsoon. Nganong mingon ko mahinungdanon tungod kay mauni ang pasalig sa Dios nga gihatagan niya plano daan sa wala pata aning kalibutan. Wa pa natao ang kalibutan, wa pa namugna ang kalibutan, wa pa nahimo ang kalibutan. Aduna na katuyuan o plano ang Dios sa imong kinabuhi. Lami kay paminawon, lami kay paminawon kay ako, ikaw, kitang tanan karon nga ning alagad sa Ginoo. Aduna say mga pasalig. Aduna say mga pasalig, mga kaigsuonan nga dili kaniya pasagdahan, no? Dili kaniya pasagdahan, kundili iya kang gipili, iya kang gipili. Mo ninindot mga kaigsuonan nga atong masayran nga diha di ay sa Ginoo mga kaigsuonan. Hallelujah. No? Sa pulong diha sa 4 mga kaigsuonan siya nga sa wala pa buhata ang kalibutan, gipili na kita sa Dios aron maiya diha kang Kristo. Okay? Maiya diha kang Kristo. Mauni ang mga rason mga kaigsuonan. Mga rason nga diin atong masabtan nga espesyal gyud, no, ang katuyuan sa Ginoo nga pagtawag kanimo aron iya kang panalanginan. Di ba panalangin ka na mapilian ka? Di ba panalangin na sa kadaghang tao, sa kadaghang tibuok kalibutan, libo, minilyon, trilyon, o pila ka bilyon, trilyon nga, pila ka bilyon ang tao sa kalibutan mga kaigsuonan. Pero usa ka nga gipili sa Dios mga kaigsuonan. Usa ka nga gipili sa Ginoo. Di ba? Di ba halangdon kayo na nga sitwasyon? No, usa ta nga gipili. Pinalangga kay ta sa Dios oy. Pinalangga kayo ta niya. Nya adunay mga sama nini nga mga programa mga kaigsuonan ato ning suportahan. Ato ning suportahan kay mauni ang programa mga kaigsuonan nga nag-introduce kanunay ni Kristo. Nag-introduce kanunay sa ngalan sa Ginoo. Okay? So mawala maning atong panahon mga kaigsuonan kay naa man tay laag-laag, suroy-suroy, lockdown man lagi. Pero ang nakanindot kay ang atong Dios mga kaigsuonan, permanente ang iyang pagpili kanimo. Unsang paagi aron mahimo kang balaan, mabalaan niya. Aron mabalaan kita o mawalay sala sa iyang atubangan. Ang katuyuan nga nung gipili kas Ginoo aron mahimot ang balaan, aron mahimot ang iyang katawhan ngadto sa iyang atubangan mga kaigsuonan. Hallelujah. Lami kayo paminawon oy. Lami kayo kanabang inig katulog nimo, inig higda nimo sa imong higdaanan, ma-imagine nimo mga kaigsuonan nga ang Dios mga kaigsuonan nagpili nimo. Hallelujah. Nagpili nimo, dili ordinaryo nga nagpili sa imong kinabuhi, kundili Dios sa mga Dios ug hari sa mga hari. Mao ning Dios sa mga kaigsuonan nga nagapanalangin sa matag usa kanato. Hallelujah. Nya sumala sa pulong sa Ginoo mga kaigsuonan ang Deuteronomio. Unsa may gisulti sa Deuteronomio nga gipamatud-an din mga kaigsuonan nga mauni ang panalangin sa Dios. Niadtong mga tao nga iyang gipili. Ingon siya dito nga kung tahoro nimo ang Dios, mao ni ang mahitabo nga mga panalangin. Unsa man din ang pagtahod sa Ginoo mga kaigsuonan. Kabalo bata nga kanang pagtahod sa Ginoo mao nay giila sa Dios nga espesyal. Kana bitaw ni simba ka, kana bitaw moampo ka, kana bitaw muhatag ka sa imong panahon, mutabang ka sa buluhaton sa Ginoo, mo ministeryo ka ngadto sa Ginoo, mutabang ka sa mga nanginahanglan, mutabang ka ngadto sa mga kabus, katong mga pobre, katong mga tao nga way mga bugas, imong tagaag bugas, katong mga bata nga walay mga sinina, walay mga sinilas, imong tagaan, imuhang atimanon, katong mga
Mga tao nga walay mga ginikanan, walay mga papa, walay mga mama, imong pakanon. Kana nga klase mga kaigsuonan mo na trabaho mga kaigsuonan nga nakahimo ka sa pagtahod nga tus Ginoo. Kay bisan matod paspulong sa Ginoo nga binilanggo ko nya inyo kong gibisita, inyo kong giduaw. Unya nagmasakiton ko, inyo kong gibisitahan. Nya hubo ko, inyo kong gibistihan. Mo na nga mga trabaho ang mga kaigsuonan nga nagatahod tas Ginoo. Nya sumala dinhi sa pulong sa Dios mga kaigsuonan sa Deuteronomio 28:2 siya, kung tahoro ninyo siya, maangko ninyo ang tanang panalangin. Unsay sekreto mga kaigsuonan, kung kita mo tahod nga tus Ginoo, maangko nimo ang tanang panalangin. Hallelujah. Na kinsa man ang tag-iya sa panalangin mga kaigsuonan, ang Dios. No, ang Dios. Unya matod pa dinhi, kung nagatahod ka sa Ginoo, kung imo siyang gitahod, hallelujah, maangko nimo ang tanan. Ikaw ni magngalan mga kaigsuonan. Ikaw na maghingalan, anak. Ikaw na mo hingalan o kung saan gusto nimong panalangin nga kaya nimong maangkon karon. Niyon ka nga, gusto kong eroplano. Tanawa, sapod. Kay basen o kay ka landingan din na sa imong balay. Imiyo ka nga, gusto kong barko. Tanawa sa kay basing mala ng imong suba. Mala ng imong dagat. Dili na pwedeng mahitabo sa diha karon. No, kung mahitabo manggaling ning barko mga kaigsuonan, kung makita po din nga ang imo pong dapit makadunggo po ng barko, makaparking po din sa imong duol sa imong balay. Kumusta mo din mga kaigsuonan? Kumusta mo din gusto ba ka nga panalangin sa Ginoo? Pipila ka ninyo karon din nga gusto panalangin sa Ginoo Ikaw din nga naglantaw karon, gusto kag panalangin sa Ginoo? Ang sikreto, mutahod lang ta sa Dios. Noon sa maning pagtahod ay maayong gabi pas. Yes, maayong gabi. Dexter Calinero, kumusta day ang inyong kinabuhi karon? Gusto ba kag panalangin? Ang panalangin mga kaigsuonan, ang yabi ni mao lamang ang pagtahod, no? Tahuro nato ang Dios. Unsa man din pagtahod sa Ginoo, minaw tagpulong sa Ginoo. Maminaw ta kanunay ba? No? Kay kini man gong pagtahod mga kaigsuonan, base dinhi, base man gud sa Biblia. Base sa pulong sa Dios. Wa man ni pabag-uhay Bible pod, no? Kini nga akong Bible mga kaigsuonan tungod kay hanasan ako dinhi ko mo agi. Maayo gabi, pastor. Maayong gabi. Jing, salamat kayo sa Ginoo. Kamo din gusto mo panalangin? Gusto kag panalangin? Unsa mang panalangin nga gusto nimong mahitabo karon unsa may gusto nimong panalangin nga imong gusto pangutan-on ko ikaw, pangutan-on kanako, pananglitan karon, no? Pananglitan lang ba? Ako'y tag-iya, ako'y tighatag nimong panalangin. Unsa kang panalangin ang gusto nimong mahitabo? Unang-una, ako mong tagaan og klo. Kanang atong sitwasyon karon. Kining atong sitwasyon karon, kinahanglan nga aduna gyud tay saktong relasyon ngadto sa Ginoo, kanang panalangin sa kaluwasan. Panalangin sa kaluwasan. Importante ni mga kaigsuonan kining kaluwasan. Kay nganuman, wa matakabalo kanusa. Maayo pa kag lawas karon, lig-on pa ka karon, sunod adlaw pwede nang mamatay. Sunod adlaw pwede nang mawala. Mao na nga importante nga aduna tay tinuod nga relasyon nga tus Ginoo, nga diin ato siyang dawaton ingon nga Dios ug personal nga manulas sa atong kinabuhi. Kay kana nga panalangin mga kaigsuonan, dili na ikabayran o dili na mabayran og salapi mga kaigsuonan. Dili na mabayran og kwarta mga kaigsuonan. No? Okay, salamat kay Ginoo. Diana Lee Maghinay. Good evening, Pas. Good evening. Okay. Salamat kayo sa Ginoo. Gusto kaayo, ang panalangin gusto nako kuhaan kuan kanang maayong panglawas. Kuan kanang maayong panglawas sa kanunay, ubanan sa kanunay, ug labaw sa tanan duol sa Ginoo. Sa kanunay. Kana, amen. Shout out sa atong mga kaigsuonan karon nga naglantaw, no? Tata Julian Harris. Kumusta ka diha ta? Okay, maayong gabi din ha. Ug unsang orasa karon din ha si Danja. Maayong gabi diha Dan.
Mayong gabi, shoutout ni Diana Lee Maghinay. Agkato man yung kinagwapahang anak ni Lilia Dulalas Dagway. No? Murag maog yun, diba? Murag magning-adto na nig Manila, murag nag-artista man Dagway nig Manila. Dahil ayaw mi kalimtig na artista na kahi. Shoutout biya pod mi. Okay, Dexter Calinero. Dex, kumusta ka din ha? No? Si Danja, si kisa pa yung naglantaw na to karon. Paliog si Malin. Katong kinagwapahang anak pod ni Milin. Libog ko nila ngalan kay Malin o Milin man eh. No? Shout out ninyong tanan din ha. Salamat kayo sa Ginoo. Okay. Kining panalangin mga kaigsuonan nga ginasulti mga kaigsuonan sa Biblia, kinahanglan nga duna tay relasyon, maduol-duol tas Ginoo. Kay kana manggong maduol kas Ginoo mga kaigsuonan abi ninyo, kanang maduol manggong kas Ginoo, duol pud kayo ka sa pabor sa Ginoo. Duol ba ka sa hatag? Duol ba ka kayo sa dawat po? Duol god, di ba? Gwapa gyud oy. Lagi. Salamat kis Ginoo bitaw. Dayon ang baho diri day nangita gyud nimo. Okay. Salamat kayo sa Ginoo. No, di ba? Ang nakanindot mga kaigsuonan. Agaw Risa, kumusta? Salamat kayo sa Ginoo, murag naglantaw na pud ka diha. No? Lagi. Tuhui lang ang Biblia sa diha nga ikaw adunay relasyon nga tus Ginoo, duol-duol gani kas Ginoo. Layo pud kas kadautan. Basta duol kas Ginoo, layo kas sa mga kadautan. Layo kas sa mga discouragement. Layo ka sa mga distraction sa kinabuhi. Layo kayo ka. Pag naduol ka sa Ginoo. Nganuman, ang Dios manggoy manalipod nimo, ang Dios manggoy mudupan nimo, ang Dios manggoy mudepensa nato sa diha nga maduol ta nga tus Ginoo. Maunay lami nga panalangin nga gusto natong angkunon ingon nga mga Kristohanon, mga kaigsuonan. Kay ang tanan mo follow lang, musunod ra na kana mga panalapi nga kwarta, musunod ra na, gukdon pa ka. Gukdon pa ka. Unya mag-una nimo. Unya kung maninood po kag dagan, maninood po ka sa Ginoo, maninood po kag dot sa Ginoo, maapsan nimo na. Maapsan nimo. Mao na nga dili ta magkabalaka diha sa Ginoo mga kaigsuonan, naay mga pagsulay, naay naman gyud libak-libak no. Naman gyud hungong-hungong ba sa yawa. Dauton ta, sawayon ta, ayaw entertain na. Ayaw entertain na. Kaysa bagay, duol kas Ginoo. No? Basta duol gani kas Ginoo, walay laing manghilabot din ha, mga kaigsuonan. Ang kaaway ra, maong yawa. Maura na siya, kinsa maiyang awayon, kinsa maiyang tutukan, katong dili iya ha. Basta duol tas Ginoo, pag maghuna-huna na gyud tadaan, nga duna gyoy mga pagsulay nga mahitabo sa kinabuhi, pero ang nakalami, kay duol tas Ginoo. Duol tas Ginoo. Unya pag duol kas Ginoo mga kaigsuonan, iya kang dipinsahan. Unya pag duna say gustong ipanalangin nimo, duol pug kaniyang matagaan. Nganuman, duol gud ka. Maunang mga panalangin nga gusto mahitabo sa Ginoo diha nimo. Unsay gisulti sa Deuteronomio? Gisulti dito mga kaigsuonan, ingon siya dinhi. Deuteronomio 28:13, ingon siya, himoon sa Ginoo nga kamo mag-una. Tanawa ha. Mao ni panalangin ang katuyuan sa Dios. Ako ning gitaytulan mga kaigsuonan nga ang katuyuan sa Ginoo sa iyang pagtawag kanimo aron iya kang panalanginan. Gusto ba kag panalangin sa Ginoo? Ang mga matag usa ka nato gusto. Ikaw pagngalan unsang klasiha sa imong panalangin nga gusto nimo mahitabo. Ayaw lang hisgutin ang kwarta. Kay kanang kwarta mga kaigsuonan, miyong ka karon, madaghan akong kwarta pastor. Unang-una gyud ato yung tagaan ug pagtagadaan na nauna gyud tay relasyon sa Ginoo. Kana gyud espirituhanon nga panalangin. Kay kanang material mga kaigsuonan sumala sa Biblia. Unsay gisulti sa Mateo 6, unsay gisulti? Mateo 6:33. Mo ni paboritong bersikulo sa akong igagaw diha sa Australia. Unsay gisulti? Atong tanahon sa kay aron matagaan natong saysay mga kaigsuonan kining gisulti sa Deuteronomio. Nga gisulti sa Deuteronomy 28:13 nga himuon kang mag-una, no? Unya pag mag-una gani ka mga kaigsuonan, mao ni ang saad sa Dios. Isa apan labaw sa tanan,
paharia ninyo ang Dios. Tanawa ha? Paharia ninyo ang Dios o pagkinabuhi kamo. Amo na tao mga kaigsuonan nga nitahod Diyos Ginoo. Gana bang duol gyud sa Ginoo? Ha? Duol gyud sa Ginoo. Sa o pagkinabuhi kamo uyon sa iyang kabubuton. Ha? Kanang uyon gyud. Tanan nimong lakaw, tanan nimong plano, tanan nimong buhaton, tanan nimong nga desisyon kinahanglan mauyon gyud sa Ginoo. Mauyon gyud sa Dios. Ha? Mauyon gyud, ayaw gyud desisyon nga imong kaugalingon. Ayaw pagdesisyon nga imong buot-buot lang. Ha? Living testimony mi ani Pastor Marcelo Sumaylo. Yes. Kini si Agaw Risa. Buhi nga testimonyo sila nga nagapamatuod nga ang Dios mga kaigsuonan nagapasalig sa ilang kinabuhi kanunay unya sila mo'y makasulti gyud nga tinuod gyud ning bersikulo. Tinuod ni kami mga kaigsuonan, ako mga kaigsuonan, ang akong ministeryo mga kaigsuonan nga gipiyal sa Ginoo mga kaigsuonan, kauban na mo ana nakakita mo sa atong ministeryo. Nakakita mo sa atong ministeryo mga kaigsuonan nga wala gyud ta pasagdahi bisan gamayng gutlo sa atong kinabuhi. Wa ta pasagdahi sa Ginoo. Wa ta pasagdahi. Mo ni Dios mga kaigsuonan nga nagapamatuod siya nga nigsulti siya nga pag nag-uyon gani ka sa kabubuton sa Ginoo. Hallelujah. Unsay gisulti? Aliyo, tanaw na to balik, ha? Tanaw na to balik. Ingon siya dinhi. Ingon to. Isa nga uyon siyang kabubuton o ang ubang mga butang. Ang ubang mga butang, di ba nagkatakdo ni ganina ngadto sa Deuteronomy 28, 28:2. Nitakdo ni dito. Nitakdo ni dito. Isa ang ubang mga butang ihatag niya kaninyo. Kung sa gisulti kon tahuro ninyo siya, maangkon ninyo ang tanang panalangin. Tanang panalangin usa ug ang ubang mga butang gisulti pod layo ra kayo ni. Layo ra kayo ning Deuteronomyo o kining gitawag sa Mateo mga kaigsuonan. Perting layo ra ni sila. Ang daang tugon mga kaigsuonan gikan sa daang tugon pila pa ka tuig ni ngadto sa Mateo mga kaigsuonan sa Old Testament usa ka samin ug usa ka panalamin salamin ang Old Testament niining gisulti mga kaigsuonan dinhi sa libro ni Mateo. Nga mga kaigsuonan ni sulti ang Mateo mga kaigsuonan nga kung magkinabuhi lang ka, unahon lang nimong Ginoo. Abi ninyo mga kaigsuonan, butugan ng tinuod ha. Kining among simba karon. Pertig yung presyura. Siya nambiya ka alas 5. Unya kinahanglan mga kaigsuonan alas 3 mo mata. Piti yung kapuya. Tigong kapuya. Kapoy sa ngatanan. Unya lami na gyud kayo lami gyud kayo iduko sa ulo, lami gyud kayo piyong ang mata. Unya tungod kay hagit manis kinabuhi nga Kristohanon ug hagit manis mga tao nga mga lagad sa Ginoo nga wa gyud luya-luya. Bisan kapoy paningkamutan gyud mga kaigsuonan. Nga diin makapangalagad tas Ginoo. Makapangalagad tas Ginoo. Sumala sa iyang pulong mga kaigsuonan nga iya putang tabangan, iya putang ligunon. Pero dili na ko igsapayan karong oras sa mata, higda na mata ko kay. Pag lami na gyud tay itulog ba, no? Haway. Pero tungod kay naa pa ning trabaho dili gyud ko muundang ani. Hangtod na among maminaw, hangtod nga naa mo nga mo share, hangtod nga naa mo mulantaw, hangtod nga naa mo nga mo support aning atong programa, hangtod nga naa pang trabaho sa Ginoo mga kaigsuonan, dili gyud kumundang. Dili gyud kumundang ani. Ngano man? Nakabalo ko nga nalipay ang Dios ani. Nakabalo ko nga uyon ni siyang kabubuton. Uyon ni siyang kabubuton. Ikaw karon nga nagtinguha mga kaigsuonan nga gusto kang magpagamit sa Ginoo. Di ba uyon na siyang kabubuton kana ding pagtabang sa ministeryo. Kana bitong ako lang ning lakbitan gamay. Kana magong tao nga nagtahod gyud ug nagapuyo gyud kanunay diha sa Ginoo mga kaigsuonan, kana bang giuna ni ang Ginoo? Kana bang naa kay time bitaw nga paghatag? Kana bang kinasing-kasing ang imong paghatag ngadto sa Ginoo?
iya kang ablihan, iyang ablihan ang panalangin para nimo. Dili ba siya malimot nimo? Dili siya magduka, dili siya pasalig manguna sa Ginoo. Nga dili siya magduka o matulog sa pagprotehir sa imong kinabuhi. Nya, pabantayan ka sa Dios. Pabantayan kaniya kanang paghatag bitaw nimo kanang muhatag kag ikapulo, example ha, kanang tithes nimo, kanang income nimo sa imong simba, o kanang sa imong trabaho, ihatag nimo ngadto sa Ginoo. Usa na kabutang mga kaigsuonan nga ningtahod ka sa Ginoo. Nya hinumdumi nga sa diha nga imo nang kanang nga prinsipyo, imo gani nang buhaton, dili ka makabsan. Ha? Dili ka makabsan una. Ikaduha, dili ug layo ka sa sakit ug balatian. Layo ka sa sakit. Pero dalo ka, magsigira ka og kumkum, magsigira bitaw ka og hunahuna nga ganse. Ang kasagarang makasapi ang doktor, ang hospital, ang tambal kanunay nimo paliton. Ngano man, tihik man. Di man kabalo mo muhatag. Pero kamao gani kang muhatag, ablihan niya ang stagnant nga dapit. Kanang hugawng kanal. Maabli ba? Malimpyo ka. Ngano man, sa diha nga imong buhaton ni magabag-o kanunay. Okay? Ngano man. Oh, hi Mariel, salamat kay sa Ginoo day. Salamat kay sa Ginoo nga nahimo pod nga panalangin ka sa mukbang salvation unya, no? Salamat kay sa Ginoo. Okay? Nya kana bang ayaw gyud duha-duha kay kana man kung tawo sugot sa dili natay kaugalingong identity. Mao bitaw ning gipakamatyan tas Ginoo, gipili tas Ginoo aron mahimot ang walay sala, gilimpyuhan tas Ginoo, gipili tas Ginoo. Sa paagi ana, kaya nga tong kinabuhi originally gyud sa tong kinabuhi. Dalo, kasasala, yaw-yawan, reklamador, dili kabalo muhatag. Sa pa, dagang di magpagamit, maulaw, ulawon, no? Pero sa diha nga ang Dios nga nagagamit ta sa imong kinabuhi, mo na dayon na. Mo na nga ayaw gyud paghuna-huna nga kung nakakaon gani kag pulong sa Ginoo, pag huna-huna gyud nga makabalo ka nga mo share ba? Share ba? Ngadto sa share ka ngadto, mutabang ba? Mutabang sa ministerious Ginoo. Okay, balik ko. Kana siya mga kaigsunan, imagine na gyud maayo. Huna-huna gyud maayo nga kung sa imong paghatag wala gani ka nakadawat og panalangin, dunay something gyud nga wala nimo ma-tune in. Wala ba karat-karat ba? Karat-karat ba? Kana bitong maminaw bito tag radyo kaniadto, no? Minaw tag radyo. Dili gani matunong anang litra kisa may maminaway radyo din hibe. Nabay maminaway ka ila ba mo radyo? Ano mga tiban eskudero ba sa una, no? Kadungog ba mo anang drama-drama sa una? Pag dili gani matunong anang number 7, katong mga Oregon man siguro na. No? Oregon nga radyo. Ug dili gani matunong anang number 6, number 7, number 8, ana. Di gani matong karat-karat. Maupod na sa panalangin sa Ginoo. Ug dili gani matunong aning signal sa Ginoo mga kaigsunan. Unsa may gisulti niya? Mateo 6:33. Ha? Sabi niya. Mateo 6:33. Siya nga, apan labaw sa tanan, paharian ninyo ang Dios. Pag mahimo gani ni, basta maka sulod gani kani kanang ma-connect na gani ni mo ni, agay. Sayo na kaayong panalangin mo abot. Sayo na kaayo ang milagro mo abot. Sayo na kaayo ang mga dagkong butang mahitabo. Ngano man, nakatsunin man ka. Kaila kayo mi ana radyo pastor. Salamat sa Ginoo kaila des Julian. Naaman ni anang bye-bye. Naaman ni dayon na ng bye-bye. Kitsuna, si Susan. Salamat kay Ginoo Susan, naglantaw pa nato karon. Itsunen gyud diha. Nya unsay pa tsunen sa atong kinabuhi ngadto sa Ginoo? Mateo 6:33. Naaba na sa inyong Biblia karon. Naaba na diha nimo karon. Ambot lang. Basig wapo kay Bible din ha. Pero naa kay Biblia o naa kay Bible, kining pulungan sa Ginoo, naa dinhi ang saad sa Dios. Naa dinhi ang Mateo mo na tune in, mo na insaktong area mga kaigsunan. Pag maka-tune in gani ka dinha,
dunay daghang panalangin nga buhaton sa Ginoo nimo. Amen. Ingon siya, paharian labaw sa tanan. Labaw sa tanan, paharian ninyo ang Dios. O pag kinabuhi kamo, uyon siyang kabubuton. O ang ubang mga butang ihatag niya kaninyo. Si Pastor Jong may nisulti ani. Dili, ang Biblia, ang Dios gisulti dito ni Mateo. Nga si Mateo nagsulat mga kaigsunan, gairan siya sa balaan ng Espiritu Santo. Gigairan siya sa balaan ng Espiritu Santo. Dios gihapon ang nagsulat. Dios gihapon ang nagmando mga kaigsunan nga pag matumpak ganin mo, masakto ganin mo ang dayal mga kaigsunan. Hallelujah. Makatawag yun ka. Tanawa. Dayal og sulay nako. Dayal og sulay nako. Dayon isayop ng usa ka number, di ba dili na motubag. Lahi. Asa, lain na pa'y motubag ana, dili si Pastor Jong. Una nga ugmog dayal gani ka, siguraduha gyud nga ako yung number. Oh, kay base no niya ang number to silingan, number to laing tao. Tuwasa. Tinuod bitaw na. Tinuod bitaw. Ug makulang gani ni mga kaigsunan. Unsa gani gisulti? Paharia. Una, paharia. Kinahanglan maghari siya nato. Unsay benepisyo sa taong maghari si Kristo? Dili na kasukanon. Dili na kaluuran. Sapa, dili na ka malipayon ka. Malipayon ka. Basta naa si Kristo din, malipayon ka. Dili na kadali makulbaan. Dili na ka, hello, jamani. Dili na ka mapanik. Silingan mamatay. Pag naisilingan mamatay, kuy, COVID pa rin siguro. Dili na. Dili ka makulbaan. Nga naman, kay naa si Kristo naghari diha nimo. Amin ba diha agaw? Agaw risa. Amin ba? Di na ka magunahon nagdanggo. Uy. Dapko na po. Nga naman, kay na naghari si Kristo. Unya, Relax. pag, relax imong kinabuhi. Tulog ka, diretsong tulog. Hago. Hago po. Nya, inighago po, di po magtingab-tingab. Nabi maghago. Murag di na wanay plano mo ginawa ba? Mo ginawa pa man di ay. Naay mga yung nanab ito. Nabi ito yung nanab. Muna nga, sa atong kinabuhi mga kaigsunan, kinahanglan makatsunin ta. Katsunin ta. Mao ni planos Ginoo. Mao ni planos Ginoo. Ayaw gid mo kalimot mga kaigsunan. Ayaw gid mo kalimot nga kining mga pagdasig nato karon, kining pulong sa Ginoo mga kaigsunan. Mga pagdasig ni. Ay, Antinita, salamat sa Ginoo. Hi, Auntie. Kumusta ka, Auntie? No? Kini si Antinita, survivor ni sa kwan. Bitaw na. Naigo po ni COVID ni itong miyagi. Pero salamat kay Ginoo nga gamhanan na Dios. Ulian na ni. Ulian na. Ulian na ni. Salamat kay Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Dios manggod gamhanan. Ang Dios gamhanan, walay limit siya. Makaklaim ka sa mga milagro gikan sa Ginoo. Ngano man, naamatas Ginoo. Naamatas Ginoo. Basta kay nagkinabuhi ka, uyon siyang kabubuton. Why gyud problema? Wag gyud problema. Basta nagkinabuhi ka, uyon siyang kabubuton. Muna iyang pasaling. Muna nga, salamat sa Dios mga kaigsunan nga gisulti niya dinhi nga magkinabuhi ta. Pahariya si Kristo sa imong kasing-kasing. Makahari gani si Kristo, layo ka sa tentasyon. Pag naghari gani si Kristo sa imong kinabuhi, layo ka sa mga tentasyon, layo ka sa mga pagtintal sa kalibutan mo. Layo ka sa mga pagtintal. Basta kay naghari si Kristo, naman kay kahadlok. Na kay kahadlok, di na ka magbuhat og dautan, di na ka magbuhat og laway, dili na ka magbuhat og salikwaot sa tinanawan sa Ginoo. Dili na ka magbuhat og sayo. Ngano man, kay naman si Kristo din eh. Yes, ayo na. Thanks God. Salamat sa Ginoo. Maayo kang Ginoo eh. Maayo kang Ginoo. Wala lang na nadiskubre sa uban. Ang ilang gidiskubre maayo ang ilang trabaho. Nagtuo sila nga ang ilang trabaho forever. Dili di forever ang trabaho. Nagtuo sila nga ang daghang kwarta forever. Dili uy. Pag naanak ka sa dili na maayo ang lawas, dili di forever ang kwarta. Kay mopalit na lang ka og lawoy. Mopalit na lang ka og utan. Mopalit na lang og tinangkong. Mopalit na lang og unsa pay paliton. Mopalit na lang og kanang mga dahon-dahon. Uy, dili na pwede ang karne, dili na pwede ang isda, katong mga mahal kang isda. Ayaw kaon, mingon na yung doktor, ayaw kaon anong mga mahal kang isda, kay taas kayo ng mga kolesterol. Nga, daghan kayo natigong, daghan kayo kwartong saon naman lang ni, uy, ang saon naman na ni. Unya, pag dapit na bitos kamatayon mga kaigsunan, dugay kay mamatay. Dugay kay mamatay, kay mabalo pag hunahuna, asa ka na nako ihatag ni daghang kay kwarta. Ihatag pa ni mo sa Ginoo, daghang maluwas. Lagi, daghang maluwas.
Na foundation nga FHL Foundation. Tanawa gigamit sa Ginoo. Okay, gamit sa Ginoo. Oh, salamat pastor. Tinuod jud relasyon daan sa Ginoo. Mao salamat last Saturday BS Bible study. Laki. Kay wala gyud kay relasyon sa Ginoo. Wala tay relasyon sa Ginoo bitaw mga kaigsuonan. Tinuod man ni. Kung wala gyud tay relasyon sa Ginoo, dali kayo tang malimbungan sa kaaway. Dali ta malimbungan. Makakita kag lami, makakita kag nindot, makakita ka og mga kana bitang sa kadaghan nato sa mga butang aning kalibutan na kita gani kag nindot paliton dayon. Wa nay gamit. Pero tabang ato sa Ginoo, tabang sa buluhaton sa Ginoo, di ta ganahan mo tabang. Ano man, wala ta nahigugma sa Ginoo. Pero nahigugma ka sa Ginoo, mutabang ka. Mao ning mga tao bitaw nga nagpadayon sa pagtabang karon ngano man kay nahigugma ni sila sa Ginoo. Nagdili man ko makapadayon dinhi. Dili ko makapadayon dinhi wala pa yung mga tao nga gigamit po sa Dios. Mo ni tinuod. Dili sab ko makatindog. Nya lami man gud paminahon mga kaigsuonan kay kining panalangin sa Ginoo. Although ginagmay lang. Ginagmay dili po daghanon kayo. Kay daghanon kayo basin po niya og dili na puta mabisi na putang inihap. Dili na puta kawali kay magsige na lang ihap. Murang ginagmayon lang kay para masibo gyud kanunay mulhod, kanunay mupiko ang tuhod dias mga pag-ampo. Mura na kalami sa Ginoo. Mura na kalami. Kay ang Dios mga kaigsuonan nga atong gialagaran, Dios yas kadagaya. Unya Dios yas kalipay. Nga ang Kristohanon dili siya mosugot nga mahimo kang gulanon, kun dili mahimo kang malipayon. Pari si Kristo diha nimo. Ingon siya, ang ubang mga butang idugang niya dindo, apil na dinha kanang ubang mga butang, apil na dinha ang milagro. Apil na dinha ang kaayuhan. Apil na dinha ang kalipay. Apil na dinha ang kagawasan gikan sa kabalaka, anxiety, kanang mga depresyon. Apil na dinha. Wala kay problema. Unya, paboran ka sa Ginoo. Kung sa'y pabor na ihatag sa Ginoo, kung mga-apply kag trabaho, ikaw mauna og hire. Ikaw maunag hire. Unya, mga-apply kag trabaho, ikaw mo'y unahon pag-interview. Unya, dili ka magkalisod-lisod. Nga naman, kitabangan ka sa Ginoo. Labi naa kay gibuhat yun para sa Ginoo, ang Ginoo malipay nimo. Amen. Tinuod na, dawato nako na. Amen. Salamat sa Ginoo. Lagi i-promote ba ka? Kana bang mag-una ang tabang sa Ginoo nimo. Ingon ang Bible ingon ang pulos Ginoo akong ibalik sa to gamay. Deuteronomy 28:13. Unsay gisulti dito? Atong tanawon ha. Unsay gisulti? Ingon siya dito nga ang pulong sa Ginoo. Yun sa din himoon sa Ginoo nga kamo mag-una. Imo ni. Ikaw ni. Buhaton is Ginoo nimo karon. Amen. Buhaton is Ginoo nimo. Yun sa din himoon sa Ginoo nga kamo mag-una. Dili maulahi. Tanawa. Unsa na? Unsang pabura nga buhaton sa Ginoo. Amen. Ikaw susin kay nang-apply magtrabaho, dili ka maulahi. Ayaw kalimot sa Ginoo. Ayaw kalimot sa Ginoo. Ikaw Dexter kay naa man ka diha sa Cebu, ayaw kalimot sa Ginoo. Ayaw kalimot sa Ginoo. Pag una-una gyud kanunay, ako mong tagaan gyud og biyo. Di man ni ako pangigo, o di man ni ako mga kaigsuonan nga nagkinahanglan gyud. Ako ning itudlo nimo. Ako ning itudlo nimo, ninyo karon. Ako ning itudlo mo ni sekreto nga aron di ko manubag. Aron dili ko manubag, akong itud-an ninyo ang sekreto. Gusto mo nga makabalo aning sekreto ha? Sa imong trabaho, pag huna-huna gyud, pilay imong sweldo. Sa imong trabaho, pag huna-huna og pilay imong sweldo. Dayon ang imong sweldo kuhai og 10%. Mao ni sekreto. Kuhaig 10%. Ayaw ginagpakyasa. Kuhaig 10%. Dayon itabang ngadto sa mga tao nga nagwali sa pulong sa Ginoo. Kung paminaw ka karon ning pulong sa Ginoo, anhi ka dinhi. Wa po ko namugos nimo ug muhatag ka ngadto po ka sa simbahan. Og nagwali dinhi karon si Pastor Jong, nakita nimo nga panalaginan ka aning maong waliha, tabangi ni.
Ako mong ingnon. Kay para dili ka mahimo bang tinunglo, dili ka mahimong kawatan. Ingon man malakyas. Oh, para ako ning itug-an nimo, sikreto ni nga diin makatabang ni sa imong adlaw-adlaw nga kinabuhi nga dili ta mabalaw gukod sa panalangin. Nganuman, sayon rang mahitabo ang panalangin pag naa kay yabi. Sayon rang mahitabo. Nihatag kas Ginoo. Pastor Jong, sa may mong number. Ananing ka, no? Sa may mong number. Ay tagaan ding tiga. No. Pero ayaw sabta nga nag-apas ko anak, dili we. Wa ko mag-apas kay nakabalo ko nga akong Dios provider. Ako lang ning gitudlo nimo kay mauni ang yabi nga ang Dios muable sa iyang pabor ug panalangin nimo. Dili ka maulahi, mag-una ka. Sumala sa pulong sa Ginoo sa Deuteronomy 28:13 isa himuon sa Ginoo nga kamo mag-una, dili maulahi, mausbaw og dili mukunhod. Mag-usbaw. Ha? Mag-usbaw. Amen, Tata Julian. Amen. Ha? Mag-usbaw. Hinomdumi gyud. Mag-usbaw. Mag-awas ba? Magdugang, mag-awas. Hallelujah. Napa ba kanina magkikigsunan? Naapa ba mo din ha? Mag-awas. Unsa pa gyud nga buhaton sa Ginoo diha nimo. Tanaw na to. Ha? Tanaw na to. Unsa gisulti dito? Hallelujah. Ha? Gisulti sa Dios sa Deuteronomy 28:13. Ingon siya dito nga dili magkunod. Maguswag. Hallelujah. Magusbaw og dili mapunhod kung tumano ninyo ang iyang mga sugo nga gihatag ko kaninyo niining adlaw. Maora di sekreto kung mutuman ta. Oh, si Mark naglantaw pa na to karon. Mark, kumusta ka diha, Mark? Lamat sa Ginoo, daghan ba kay kaghugot-hugot din na. Salamat kay sa Ginoo. Lamat dito sa Mark. Kumusta ang dagat ron? Diri. Usa man ka uli diri. Uli na kay gwapo na kay simbahan. Why ko designer din eh. Okay, why waiting landscape na ko din eh. Itaw, salamat kay sa Ginoo. Mag-uswag, mag-usbaw, mag-awas ang panalangin nga buhaton sa Ginoo mga kaigsuonan. Mauswagon. Hallelujah. Mao ni lami. Mauswagon. Mauswagon ang kinabuhi nga buhaton sa Ginoo diha nimo. Ninyong tanan. Hallelujah. Kabong tanan karon. Hapit na pastor. Salamat kay Ginoo. No, lagi. Ayaw gyud pagduha-duha mo sa Ginoo. Ayaw mo pagduha-duha kay Dios, sige na magduha-duha sa pag-ablig panalangin para nimo. Muna nga nini nga kagabion mga kaigsuonan, ako ning gi-share kaninyo nga tinuod yun ni. Tinuod ni nga prinsipyo. Tinuod yun ni nga prinsipyo mga kaigsuonan nga kung naagyo kay gihatag sa Ginoo, naapod sa ihatag nimo. Tinuod na nga dili mo ni ang declaration sa Ginoo karon nga dili ni maka pugong walay bisan unsa nga makapugong ani. Kay gisulti sa Jeremias 29:11 mga kaigsuonan. Isa ako lamang ang nasayod. Gisulti din nga ingon siya, ako lamang ang nasayod sa akong mga laraw alang kaninyo. Sa paghimo kaninyo mauswagon inay maalaot ug maghatag kaninyo kaugmaon nga inyong gipangandoy. Hallelujah. Adto kag laing dapit. Adto kag Amerika, niadto kag Australia, niadto ka og Europa. Sa pananapita diha sa mga Saudi ba kaha, Bahrain ba kaha, Australia ba kaha, Amerika ba kaha, asa panapita sa laing nasod. Ang katuyuan na ng mga kaigsuonan. Kay tagaan kas Ginoo pabor. Gamiton kas Ginoo. Isa ako lamang ang nasayod. Bisa pag-asa ka ibutang, bisa pag-asa ka moadto ug walay panalangin sa Ginoo, wala gyud ka. No? Ug wala gyud ning panalangin sa Ginoo mga kaigsuonan. Wala ta. Muna nga dihatas Ginoo, ayaw bulag sa Ginoo kining live na ko nga program. Ako gyud ning gihimo matag Domingo mga kaigsuonan para pagdasig ka natong tanan. Kung napanalanginan ka nining nga programa, napanalanginan ka nining pulong sa Ginoo, ayaw pagduha-duha sa pagtabang niini nga mong programa. Ayaw paghuna-huna nga magansi ka.
Ayaw paghuna-huna nga maalakansi ka kung makatabang ka sa imuhang trabaho karon, pauswago na sa Ginoo. Imong negosyo karon, panalanginan na sa Ginoo karon. Balikon ako. Basta naa gani si Kristo maghari nato. Naa siya sa sulod nato. Naay kumpiyansa nga kinabuhi. Naay malipayon nga kinabuhi. Walay labot ang kabalaka. Walay labot ang kahadlok. Walay labot ang COVID. Walay labot ang sakit. Walay labot ang high blood. Walay labot ang diabetes, arthritis, o bisan unsang matang sa sakit o balatian. Walay labot nimo. Basta kay naa si Kristo diha nimo. Iya kang panalanginan. Hinumdumi yun Mag-una ka, dili ka iliwit. Karon, ang akong buhaton, mag-ampo ko. Ang akong buhaton karon, mao ni ang mga pag-ampo. Kung napanalanginan kan ini nga programa, napanalanginan kining atong live nga program, kining ubos ninyong alagad si Pastor Jong. Ako moingon kanimo, dalay ko ng Dios. Tabangin nya mahimo kang number 1, nya mahimo kang usa sa mga sponsor ni ining atong programa, mahimo kang magtatabang nya panalanginan kas Ginoo. Lagi dili ka pakabsan sa Ginoo. Ang akong trabaho karon mga kaigsunan mao nang mga pag-ampo. Nya dunay usa sa ato ang lulo, no? Ako ning giila nga lulo gyud kay lulom ni sa kong asawa. Jupiter Baroy. Naa karon sa problema, no? Naa siya gibati. Nya kini nga tao grabe ni og pagtuo. Grabe ni pagtuo sa Ginoo. Prayer request para sa kompletong kayuhan ni Lolo Jupiter. Yes, ako nang gi-mention karon nga mag-ampo ko sa Ginoo nga ang Dios karon mopaabot siya milagro ngadto siyang kinabuhi. Tuhoy, kamo nga nagtan-aw karon, kamo nga naglantaw, unya siguro wala mo kailaan ning tawhana. Usa ni katawo mga kaigsunan nga alagad pulis Ginoo, no? Pastor Jupiter Baroy, usa ni sa mga tao mga kaigsunan nga akong nakit-an nga grabe ang trabaho sa Ginoo siyang kinabuhi. Nya karon edad-edara naman murag 80 na ni kapin. Magampo ko sa Ginoo mga kaigsunan, no? 80 kapin nya kinanglan na pud siya og kinanglan na gyud siya og tabang kana bang financially support para sa mga pagkaon pud siguro kanang mga vitamins pod, no? So ako nagampo ko sa Ginoo. Lagi to na mga mahan Dios nga labing gamahanan, ikaw ang Dios nga mo ituburan sa tanang butang. Lord God, ako nagaampo karon ining orasa, akong ipaabot ya kanimo ang kinabuhi ni Lolo Jupiter Baroy nga naa karon sa Gutalak. Naduna siya problema sa iyang lawas, adunay kakapoy kabalatian nga diin nakahasol nakabalda sa iyang lawas karon. Akong gi-claim Ginoong Dios nga ang imong milagrong hikap, ang imong milagro Ginoong Dios magaabot ngadto sa iyang kinabuhi. Hikapa siya unya ipaabot karon ang imong milagro, magalatay kini ngadto sa kamot sa iyang mga anak. Magalatay ang imong milagro karon Ginoong Dios in the mighty name of Jesus. Among gi-paralyze, among gisugo karon, ang among gi-refuse ang tanang plano sa daotan, ang tanang plano sa kaway, among gihinginlan sa pangalan ni Jesus nga Nazaret non. O Lord God, in the mighty name of Jesus, Espiritu sa balatian, Espiritu sa kabuhi, Espiritu sa sakit, Espiritu sa taas ang dugo, o Lord, high blood, uban pa Ginoong Dios, paralyze, among gihinginlan sa pangalan ni Jesus nga Nazaret non. Ibalik nimo ang kusog, ibalik nimo Ginoo ang kompleto nga kaayuhan gikan sa ulo ni Lolo Peter ngadto sa lapalapas siyang tiil in the mighty name of Jesus Christ. Lord God, salamat Ginoong Dios sa imong hikap karon ining orasa. Imo nang gipaabot sa pangalan ni Jesus nga Nazareton. Kami nitoo nga ikaw ang Dios nga gamhanan, milagroso nga Dios. In the name of Jesus Christ. Hallelujah. Lord, sugod karon, sugod ining orasa, kadaogan, kaayuhan, panalangin, among maangkon ngadto sa kinabuhi ni Lolo Jupiter Baroy. In Jesus name. In Jesus name. Amen. Hallelujah. Salamat kayo sa Ginoo mga kaigsunan. Okay? Unya magampo ko mga kaigsunan. Magampo ko sa hilanat di ay. Okay, hilanat. Ulian na to. Nag-ulan man good ganina. Okay. So, giayon na sa Ginoo. Nya ipaabot dito ante. Ipaabot dito ante nita nga ang Dios nagapaabot na karon og milagro. Unya humanatas mga pag-ampo karon ngadto sa kinabuhi ni Lolo Jupiter Baroy. Unya nagabisita na ang Ginoo karon didto niya.
Paabot kay aron pod makabalo sila nga aduna nay mga tabang sa Ginoo nga ilang masinatian mo tuo sila, no? Tuo sila. Nya, do na ba kay mga prayer request karon mga kaigsunan? Akong gi-claim, akong giampo karon mga kaigsunan nga kining panalangin nga saad sa Dios, ang katuyuan sa Ginoo sa pagtawag niya kanimo, aron niya kang panalanginan mahitabo ninimo karon. Okay? Ikaw nay mudawat ani, imo ning dawaton karon ya tuhoe nga kini mahitabo. Ikaw nay pagngalan, ikaw nay mungalan unsang panalangin ang gusto nimong mahitabo karon. Okay? Musugot kay igsoon sa dili kuan gyud ni kana bang obligado gyud ni nga buhaton diha sa Ginoo nimo karon kay naa man ka sa Dios. Magampo ko sa Ginoo. Langit no namong Aman, Dios nga labing balaan, ikaw ang Dios nga tuburan sa tanang butang. Milagroso ka nga Dios, gamhanan ka nga Dios. Tanan karon nga naglantaw, tanan nga nag-share karon, tanan nga midawat sa imong pulong. Salamat o God nga din kining imong panalangin mahitabo ni sa pangalan ni Jesus nga Nazaretnon nga dili mi magduha-duha kay naa ka sulod namo ug among gikinabuhi nga uyon diha sa imong kabubuton, tanan namong plano, tanan namong trabaho, tanan namong nga mga desisyon huna-huna o bisan sa among negosyo ug uban pa nga mga programa nga diin gusto namo nga muuswag. Hallelujah. Tuhoan namo Ginoo nga kini dili makunhod kundili mag-awas muusbaw, magpanalangin ikaw. Hallelujah, in the name of Jesus. Ginoo, salamat sa tanan nga mga tao karon nga imo nang gitandog ilang mga kasing-kasing nga modawat nining milagro panalangin. Ako ning gi-release ngadto sa matag usa. Imo masinatian nga mag-una ka dili ka iliwit karon in Jesus name. Mag-una ka sa imong trabaho, promosyon in the name of Jesus Christ. Hallelujah, wala na kay sakit, wala na kay problema, wala na kay balatian. Mahimo kang malipayon kanunay, mauswagon kanunay. Mahimo kang manggihatagon kanunay, dili ka mahimong dalo. Manggihatagon ka sa pangalan ni Jesus. Salamat Lord God nga wala na itunglo karon. Sugod dining oras among gi-cut off. Among gi-cut off ang tanang tunglo. Tunglos pagkadalo, tunglos pagkamaduhaon, tunglos pagkamadili manggihatagon. Akong gisugo sa pangalan ni Jesus mo pahawa ka. In Jesus name. Salamat kayo Ginoong Dios sa mga milagro karon sa kayuhan. Proteksyon, way sakit sa COVID, walay virus nga makabot sa matag usa ka mga kinabuhi, matag panimalay. In the mighty name of Jesus Christ. In Jesus name we pray. Amen. Hallelujah. Okay. So, murag mubo naman kayo akong oras, no? Ako namong dadon mga kaigsonan, ako mong dasigon nga sunda kanunay kini nga programa, sunda ang programa sa Dios kay kining programa sa Ginoo. Hallelujah, walay lain nga programa, mao ni ang buhi nga programa nga naa ang Dios kauban nato. Kining ubos ninyong alagad si Pastor Jong, moingon kaninyo ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Magampo ko sa pagtapos niini nga mga kaigsuonan karon sa atong pagpamahulay pagkatulog karon ini nga kagabion. Magampo ko sa Ginoo nga walay mga dautan. Okay. Amahan among langiton, salamat kay Lord God in the mighty name of Jesus Christ. Salamat sa kalampusan Ginoong Dios sa pipila ka mga minuto, pila ka mga oras Ginoong Dios nga imo kong gigamit na makawali, makahatag, makadala sa mga pagampo ngadto sa mga katawhan. Ako nagampo Ginoong Dios nga kining pulunga amo ning hawiran kanunay. Lord, uban nimi sa mong pagpamahulay karon, sa mong pagpakatulog karon. Hallelujah, walay mga daotang espiritu, daotang damgo na makabalda sa mong katulugon. Panalangin ni usab ang mukbang ministry. Lord God, dunay mga tawo nga imong gigamit Ginoong Dios tabang pag-sponsor na ini nga mao nga mga pagkaon. I-bless nimo sila, panalanginan nimo ilang kinabuhi. Amahan nga langit nun, ako kang gidayeg na ini nga kagabion. Salamat Lord, siliado ni simong panalangin, siliado ni simong panabang. In the mighty name of Jesus Christ. In Jesus name we pray. Amen. Amen. Hallelujah. Dalay ko ng Dios. Bye-bye. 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 God bless you, Sir Arnold. Salamat sa Ginoo. Naglantaw man ka diha. Salamat sa Ginoo. Okay. God bless. God bless. God bless. Sa iyo. Okay, i-share lang ni mga kaigsunan, i-share ni. No, i-share ni para naapoy mga tao nga makakita ni. Lami kani nga pulong sa Ginoo, lami kani nga mensahe karon. Lami kani mapanalanginan gyud ka. No, mapanalanginan gyud ta. Salamat sa Ginoo. Okay. Okay, pwede ko niyo i-message sa Messenger. Pwede ko niyo i-message kung na may mga pangutana, na may mga queries ako i-message lang ko ninyo sa akong Messenger. Salamat sa Ginoo. God bless. God bless. Bye-bye. Bye-bye.